Kalaayan eh. Bulag ko, porting inita. Ug agto ko sa balay, saban ko sa kumama, ug bulag ko. Saan man nga, porting paging inita. Sao lang eh, ako ang bis puti ko, maitom na hinuon ko. Guwapo ro bagay ko. Sus, mura ro og piulo. Paita ni, sambay lang ko sa daplin na ni. Porting bro. Paita. Bisa na si Bruno man ni oh. Matay, kausa ka ng buang drag ha? Na problemado kay naon. Ako niya to. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. Hoy! Bruno! Oh, gausam ka dira? Oh, dari na kasi lawas kahoy, kanta-kanta. Sabi mo, kata-katahan dire. Oh, ang kahoy. Yapag na. Ako naman sa umong kuyog. Patay ba? Problemado lagi kaya naong lagi. Mau lagi. Di mo ko tugtas kung inahan ko kumulaag ko. Mo nang diri lang gikos kahoy. Ay, tuo na imong madaot. Ay, tuo na imong mama. Tuo, makay plan ako ba? Okay, ingon mama nga. Mulaag ko, madaot ko sa init. Puti ako ko gwapo ko. Yapag ko si agamula. Puti, bari ka diyan. Ito na magay ka. Puti-puti, bagi ko gamay ni mo nga siyog buwan, init. Yabag, bintahan na lang. Napi ato ba? Oh, ito din. Nako na yung namaligyag. Bago lang na maligyag. Prutasan ko no niya. Gikan pa ko na nag-ilo-ilo niya. Kasi nga niya. Namaligya ko na ako na si Jonas. Pi ato ba, sorry to na. Ato, tanawon ba kung tinuod ba ka nalang gingon nga. Damian nga, prutas. Mao babay. Niya, ang jawa man taning, umanti kwartay kapalitan eh. Mausad no. Ay, na ako'y nahuna-hunaan. Oh, unsaan po na imong hinuna-hunan? Ikaw, puro na binuwang mo ha. Ay, sakto na ako'y nahuna-hunaan. Aray. Oo, tara. Tagayo na to di. Tara. Tara rin yun. Uya eh. Grabe pag-inita eh. Naunsa naman yung kalibutan karon pati na pag-inita. Yun na pa. Loh. Naamay na bagong naninda. Murag mao na guro ni akong pangita. Ang Jonas Prutasan. Ingon sila lami ko na ni prutasa kay gikan ko ni ilo-ilo. Ako ko nang testingan bi. Diretso ko. Agi ko ngi. Buata ni palitan na ko. Agad. Pakatakanta ta ni bi. Yes. Palit na sa paninda. Nunay pakwan hindi para tuhan. Wow. Ikat ilong-ilong ko imong takisa. Sa kamo hala pamalit na. Kung akong tinda ang inyong palit. Inita. Ayo. Uy. Boss. Bye. What is ours? What can I do for you? Mao na katong pakwan ni Jonas? Yes. Mao na katong gikagilo no? Yes. Lami ni bay? Yes. Napayato ba ka masig kagisiyos nga namdas Pilipinas o amdas Amerika? Sorry sir. Iba katawa lang kasi tiba ako sir nga. Kwan giper kay mo kay sir kang Jonas gini sir. Gikan sa Iloilo sir. Kini ka bisa. Nagpila mag kilo ana? Ang kilo sir 35 each. In every kilos. Napayato ba? Nagplano to ako na pakyawon. Ha? Pwede sir. Pero, anong kwarta lagi? Gisa lang. Gisa na may mo sir. Eh, binuang mo lang mo. Hindi, nabitaw. Tamis kayo na. Pakita mo. Tamis kayo? Kunya. Patilaw ako. Patilaw. Hindi na ba pagkainitan? Kinanggal magkatilaw ko ng pakon. Ano nga magkatilaw? Ano sir? Basta nila, pumalit ka ha? Labi. Ako ko na tilaw ng pakwan. Lami ka na mo pakwan. Tilawan ko nito niya pakwan. Sayang kita sa bayad ba manang matilawan na to kay sayang kita sa bayad ya. Wala ni lami. Ako ning tilawan. Tilawi. Kwarta na ni. Pakyaw ko nito sa kwarta na. Na, tabi zero. No. Pakyaw na ni. Lami ako na ni. Oh, lami. Natural. Gika na sa Iloilo, sir. Wala mo nag-promo. Na-promo, sir.
Ay, promo. Ay, ana na lang. Apro mo na li ako ah. Ano yun, sir? Aruhan ako yung mabayaran ba? Ay, sir. Ang promo, sir. Ugma ko man, sir. Oh, sige, sige. Nya, yung hindi pagkaon. 2 kilo lang ko ah. Aduh, kita sih, sir. Wala, sa pagpunta ka, sir. Tamis ka na, sir. Ay, kablaga, tamis ka na. Salamat kayo. Hindi ka na bayad, oy. Oh, bayad pa siya. Oh, iplatsin na lang na. Ay, Eh, nagkanaon ko gluto, iplatsin na lang. Mo na ba? Salamat ka ni. Porto na. Ato na ko. nasa sa Pantari, Aris Toledo. Yes! Salamat kinahali na jud ko. Uy naman no, manila pa gisunod ani. Magpaabot ko bisig na pa sunod. What are you waiting for? Dito na pit. Ako na. Kena ba? Kita kena. Mauna na. Mauna na. Asa. Umore ka lagi. Nakoy plano. Ano na plano mo? Tapi ang maninda niya tataon ato idagan ang pagkuan. Sige. Kay wala ra pati mga kwarta. Mo lagi, zero tadi. Uy, customer na po. Kwarta mo din. Pilata kong kita kanina, be. Nah, gini, ahos to. Para radyo ko para kung sa sapong sa Toledo, karong Domingo. Nag-35 rin kilo. Kumuta na kaya kahimuot ako 80 kilo. Magkakwarta ko, ma'am. Ako ni silang ilaron, kiniya. Ay, mura pa mga kwartahan ko, day. Kini, kanina ang kwarta ko, keep the chance. Yeah! Ayo. Nagpila din eh. Kay Mito. Ha? Ini kay Mito. Di man na kay Mito. Pagkain ko tiya, ba nimo? Di man na kay Mito. Saan na day? Tanawang nakabuta mo, pakwan. So, kuan mo kauban nimo, amigo. Wala, durante ilaw. Di na kay pakal. Pila man imong talong. Nabuang na tao. Sa di man ni merkado, diri di man na talong saging, mana saging. Taga siya, amigo. Taga pa na sa taga Romblon, taga Igorot. Durante kayo, saging. Dili limonsito pila man eh. Ay, di na limonsito, ay orange na. So pa di ay. Taka man nga. Di ba usa man eh. Unsa man na? Aka na siya? Ba, puro mirante. Wa kay buwan ko, buwan niya. Usa man na? Buwan eh. Okay na utana ko ni kay gawin ko kay Balo. Yati. Tinda kanya, wari ka kibang unsay. Ay, kini siya. Mo sige itawa ko attorney. Sabi niya ba, abogado ni. Abogado, mo ni siya. Oh. Ya yan dapat ba? Sama sila mo pangutana mo kalit mo dili. Diyan to mo konti korta. Karin lang. Ako na rin tabi-tabi steg iya niya. Ang pakuan, idagan lang, mag-abot na dito sunahan. Sige. Matay ning mga tawhana. Muram ni di kasalikan ng mga tawhana. Ang usa ganin na. Lawak yung pakuan, hindi mo lang abogado. Kay Mito. Katubong gikuan lang, buwan rin, sa limonsito. Yan katubong sa talong. Di kumukuha ng mga tawhana da. Tanaw na eh. Di yung kinikasalikan yun. Di ko magpakadaan eh. Ako ni atik ko niya akong mata. 1 hour later. Matay ka niya dari ba? Parehan din ito. Parehan ay. Parehan din sa klase ato. Pila man eh? Actually dyan. Ako ni Juan. Wala ay, tako lang kilo anit. Ako 100 kilo. Cinta beratur deh. Rator ka sana. Gagi ka ni kilo-ilo. Turing tabisan eh. Uban niya. Saan to ba? Saan to yung kauban ni mo? Murong tukpan kusog. Utok? Saan? Kay Mito ko no? Di mo kay Mito. Klaro ng pakwan. Pakuan eh. Ay, Pakwan no eh. Sa. may lapi lagi kini kuan sa. Ako natural. Gikan na ni Jonas. Bay. Matay na Ako mo. amoy nga lang Jonas. Ihaning kuan gikan ni sa Negros Iloilo. Lami talagi kay kao di. Saan man wala way kwarta. Ako sa tong Sa sa pala tong kwarta. Usa mo kay. Uli Sige na mo ko tanan tayo ako. kwarta. Hindi niya mo palit. Ulian pag ginako ang kwarta. Sa tatong kauban no eh. Uy, asam din ang kauban. Nabuwang na. Tara, hoy! Hoy! Abakwan! Hoy!
ng Disyembre, kung manginhanglan mo mga prutas nga, mga lamig kayo, mga presko, alala mo kang Jonas Prutasan. Doon na po si Kuan po sa tabi na dito may sa may padong sa Sangi. Doon na si Kuan dito, tindahan. Ang tabi na siyang pakwan nga tabis kayo nga gitar made in Iloilo. Tara kang Jonas, bye Jonas. Shout out diha sa Karkar sa akong mga amigo. Lamin sa akong mga kuan diha. So sa akong asawa sila si Linden Fernandez, sa iyang mga anak na si Laika, si Christian May, o sa iyang kinamanghuran, labi na siyang bana si Udan, o sa akong papa, Magit Piluson pa. Ay kumalaka kaya sa Ginoo maayo ra nang ibang sakit karon kang Papa Oded Fernandez. O labi na sa akong amigo diha sa Karasuan Karkar nga si Wilfred Manabsal. Mayon nga magsigil na diya po na padayon ang imong pagpakya sa imong trabaho daghan kag mga kuan karon trabaho nga imong madawat dami na karon nga apit na December. Bahala ni ako mag-inom yata og nakoy shout out dire sa nagkuha na mo kang Lel Fernandez, kang Ilmo Abiloso Vlogs, Luisa Leves Liang Travel, Inaan Katrina, dami na kang Merly Noor 4115 o kang Jumili Mandruna Styles o na pa naghanan na natin na itong kuha na ito mga subscriber mga pasa to sabi na kang Jujaris TV, kang Ison Lasaga, kang Ricky Samura, Boss Ricky, kang Ricky TV sabi na kang Elisa Japan o kang Els Clover o kang Coach Papa Diay, Melsawi Vlog Sit o labi na sa akong kuan amigo na ko diri sa tibuok na kong mga kapuan ako sa buhay biyahero, si Marlon Dayondon o si Mike Lauron o labi na sa atong mga namukuan si ang muslim ng mga mamalagay sapatos nga porting baratuha o salamat sa amo mga sponsor labi na sa to naghatag sa kungkaw Boss Nick, salamat sa imong sponsor rin ako, salamat kana Kawil. Shout out tayo ko ni Ryan. Manoy Ryan nga pulis ron, nga duty ron. Og ni Manoy Lokring Ruben. Maura na. Tawel. Oy, sa akong asawa day, kang Jocelyn Fernandez. Love you, Mike. Shout out day kang Jinsel Journey gikan sa Kuwait og Edward Manlabaw og Jessa 199. Lovely Mode Forever TV o kang John Vincent Vinieles. Shout out. So, shout out sa diay ni Bong Lumanog, MC Flores, Boy Banggiitag TV, ug labi na ni kapatid Joe Diaries TV, Alicia Ali, Aro Michael, ug labi na sa mga kauban diya sa SBTI sa Cebu, Lapu-Lapu. Labi na ni Darwin Ali, Kabagisa Tiara Vlog. O, salamat din sa among binyo karon. Kang Boss Jonas, sayang kaya tindahan niya yang ipabalaga na mo. Daghang salamat kayo og usbon ako. Ay mo kalimot sa akong TV sa Boy Pisot TV. Yeah. Shout out tayo ko sa mga babae ron nga katong akong gi-comment ron og sa ubang comment ron. Comment na mo. Okay. So mga sa katong wala pa ni subscribe o niya gusto magpa-shoutout, just comment niya, subscribe mo para updatein mo sa muang mga video nga pagkahimoon ang TMW ato ni Bay. At